Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ning atong sugilanon. Panugon! So may buti pa sa buti ni? Joel? Naunsa ka, Joel? Ngano nagunit makain ng... Oh, scarf ka na ni Wilma. Di ina ni mo makuha, Joel. Sa aparador sa kwarto ni Eric. Unsay gibuhat mo kang Wilma, Eric? Ha? Oh, Joel, ang sabay, nagbunutas, Eric! Unsay gibuhat mo kang Wilma? Missing siya. Ug tuwa sa sahog sa imong aparador ang iyang scarf nga iyang gisulog sa katapusang adlaw nga nagsulti mi. Giunsa nimo si Wilma? Ha? Oh, Joel, gusto na! Ayaw labanin ning psycho ila. Ikaw ang psycho! Kibukalik kang panumbag! Hoy Eric, sulti na lang kung giunsa nimo si Wilma. Hain sa karon. Tubag. Wa ko'y kalibutan niya nang ipanulti mo. Namakak ka lang gyapon, ha? Niya ang ebidensya o nga mukunik sa paggawa ni Wilma. Kining scarf nga gikan sa imong aparador. Wa ko mahibaw kung anong miabot na sa akong aparador. Ayun, nalalagip ang makak. Ha? Yes na gusto na! Joel! Ayaw na pasakitin si Eric! Ikaw ba? Ano mo laban ka ning sa ikong dako, ha? Doon na yun itinaguang kabuang ng tawana da, ha? Eric, tinuod bagi pa sa ngili Joel ni mo? Usbon ko ila. Wa ko'y kalibutan kung anong miabot ang scarf sa akong aparador. Husto na! Ay, nalalagip ang makak lagi. Ikaw ba? Sulti na lang kung hain si Wilma. Unsay gibuhat ni mong Wilma. Ela, Oh, gitawag ka ni Don Faustino. Joel, ayaw naghilabti si Eric ha? Madam, ayaw na sa nagpaawaya. Lakaw na, Ela. Joel, ayaw na ba ginagsunto ka si Eric? Nakasabot ka? Masuko na git ko nimo. oh. Ikaw ba? Sulti na lang yun. Husto na, Hain Joel. si Wilma. Husto na. Madam, nakakita agad ka? Ebidensya na ni. Pagtawag pulis, ipadakop ng tawana. Ugma na tamanawag o pulis. Borang mando ni Don Faustino. Ug ambe ng scarf ni Wilma. Ako'y tago, anak. Salamat ka nahilom na sila sa ubos. Wa na magsinggit-singgit sa Joel. Unsa masakit tuyo ni amahan nako. Nganong iya mo kong gitawag. Amahan? Oh, amahan? Sod, ila. Naghiga si Skama. Amahan, nganong gitawag ko nimo? Lingkod sa kong kilid. Anang gamay nga lingkuranan. Mikaon ka na, amahan? Ayaw ka balakas kung pagkaon. Dili ko pasagdan nilili. Maayo hinuon. Pero nalipay ko nga nangutana ka pahin-ini. Nagluya manggod ka. Maayo man gani nga adto ka sa ospital, amahan. Luspad na ka, oh. Dili ko gusto nga adto ko mamatay sa ospital. Amahan, mahimo bag, dili lang una ka mag-iskot og kamatayon. Dili pa ka mamatay. Mamatay na ko. Hapit na, ila. Amahan. Maunay ibutang sa imong una-una, ila. Hapit na ko mamatay. Busa. Kinahanglang makit-an na
ang singsing. Pero, amahan, lisod man yung pangitaon. Basi na kay katambag kun asa ni posible nga natagak. Natagak kini, nalimtan kini niya kung hain kini mabutang. Niya? Kinsang niya? Ang tag-iya sa singsing. Kining ni abas retrato ang tag-iya sa maong singsing, amahan. Kining gwapang babae nga naglingkod sa makina. Amahan, nga nang mihila ka. Kinsa man kining maong babae, amahan. Nahibaw ko nga nakaila ka ani niya. Please, sulti na lang kung kinsa siya. O nga no parehas siyang naong sa manikin. Ipatuyo ko pahimaw ang malikin. Ha? Bigas lukog dako aron masuno ang naong niya sa malikin. Amahan, kinsa man kining maong babae? Makatago ka ba og sikreto? Kunon sa'yo mong isulti karon, ato ra na, amahan. Siya si Arabella. Arabella? O siya si Arabella, ang labing importanteng babae sa akong kinabuhi. Imo ba siyang asawa? Hala, salamat sa imong pag-ani sa mansyon. Pobre man ang nakasagop nako. Mao nga, mianhigid ko ra maka-eskwela kong balik, amahan. Matuman ang tanan nimong pangandoy. Salamat, amahan. Unsay gusto mong akong igante nimo sa imong pagkabuutan. Ha? Dili mo gid ko buutan, amahan, good. Sulti na, kung hatagan ti kag higayon nga makapangayo na kog butang. Usa ka butang, unsa man kini. Ang akong cellphone. Giembargo man gud ni Madam Lily ang tanan namong cellphone. Mahimo bag ibalik ang akong cellphone, amahan? Mahim, pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man na, amahan? Mahilig ka sa vlog, diba? Nahibaw ka? Way malilong ka nako. Mahilig. Pero, wa naman ko makalive. Mahimo na kung iuli nimo ang imong cellphone, pero dili ka mag-internet. Ha? Oo. Wa man say signal ining dapita. Dili ka mo kontak sa mga tao sa gawas, labi na sa imong mama kasi. Oo. Oras nga mo kontak ka, akong kuhaong pagbaling imong ship. Dili lagi, amahan. Mag-picture-picture ako. Mag-record. Kana na. Okay, amahan. Ikaw lang ang gihatagan kong pabor, ila. Ikaw oras nga may muhanin ako aron kuhaon ang ilang cellphone tungod nimo. Ipagubak ko kang lili ang cellphone. Promise, amahan. Dili ko manabi. Taguanin ako. Sige. Kuhaa diha sa hunos ang imong cellphone. Amahan. Kalapkat eh. Doon na ginigitago ang kabuang si Eric na. Naibagi siya kunain karon si Wilma. Klaro kayo. Joel? Hain si Eric. Laban gid ka atong tawhana da. Joel, kung si Eric pang nakaingon nga na missing si Wilma, dili mahitabo nga magbutang siya gamit ni Wilma si ang kwarto. Nga mo'y makaingon nga mapasanginlan siya. Mulaban gid ka niya. Natural. Tungod kay higala mi. Suod mi. Ug buotan siya. Nahibaw ko nga dili siya makahimog daotan kang Wilma. Ikaw ka hinuon. Sa? Siya ko. Nga nugod taong unayon man ako si Wilma, ha? Aron gamay na lang ta magbahin sa katigayunan ni amahan. Unsa? Og imong gibutang ang scarf sa aparador ni Eric aron siya ang mapasanginlan. Dili ba, Joel? Nayabag na noon tayo ni.
Hain sa Wilma, Joel. Sir? Tubaga si Ella, Joel. Hain si Wilma. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!